Pipila siguro kaninyo nakadungog na niyaning description nga ang usa ka pobre mingon nga to sa dato kamong mga dato mahadlok mo nga mapobre. Pero kaming mga pobre dili gud mi mahadlok nga madato. Natural kala siguro kanato makaigsunan nga gusto tag hayahay nga kinabuhi. Gusto pagani kita makaingon kita nga gusto tang madato. Bisan gani sa unang pagbasa, daghan kayo ang gisulti, mahitungod sa kabtangan, mahitungod sa mga butang nga bililhon. O kinsa man sa tuwa dinhi ang wala manginahanglan og kwarta. Mao na nga siguro ang uban maingon nga gusto kong madato, pero sa unsang paagiha. Gani diri sa Ebanghelyo miingon usab, ang relihiyon makapada sa unang pagbasa sa sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo miingon, ang relihiyon makapadato gayud pag-ayo sa tawo. Unsa man klase nga pagkadato ang gihisgutan dinhi, kung kita kontento kung unsay anaa kanato. Pero ang uban naghisgot nini nga ang relihiyon makapadato pag-ayo sa tawo sa literal nga paagi. Pero unsa may gusto nga ipasabot sa atong Ginoo, labi na kung i-connectar nato dinhi sa Ebanghelyo, nga unsa man atong gitan-aw nga bililhon sa kinabuhi. Mingon kitag bililhon sa kinabuhi, kabtangan, kwarta, apan unsa man ang pinakabililhon sa kinabuhi, kining pagsangyaw nato sa maayong balita. Unya diri sa Ebanghelyo makita nato nga si Kristo gani nag-adto sa mga kabalangayan, nagwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Ug unsa man ang gingharian sa Dios? Nga ang gingharian sa Dios alang sa kaluwasan sa tanan. Ug ang gingharian sa Dios mao kining paggamit sa mga butang nga gihatag kanato sa Dios aron mao'y paagi nga kita makasangyaw sa maayong balita. So una nga punto nga tanaw nato sa mga pagbasa, mao kini nga magbantay ta sa atong una nga mahimo na lamang kitang kontento, mahimong dato diri sa kalibutan, apan dili dato sa mata sa Dios. Kay gani gipahinumduman kita sa unang pagbasa nga sa atong pag-tanhaw, pag-abot diri sa kalibutan, wala kitay nadala. Ug bisan gani unsay giingon dinhi, ug unsa may ato madala inig kamatay nato. Para asa man day kining mga butang nga gihatag kanato, gamito nato aron sa pagsangyaw sa maayong balita. So mao kana kung mayuntag stewardship, mao kana ang gitawag nato nga ingon natong treasure. Bisan gani sa Ebanghelyo, makita nato diha giingon sa mga babayi nga mitabang kang Hesus o sa iyang matinun-an pinaagi sa ilang katigayunan. So tataw kaayo nga kung aduna man kitay mga bahandi, mga butang, mga katigayunan, kwarta, gamito nato kini alang usab sa pagpasangyaw sa maayong balita. Apan unsa usab ang makita natong bililhon sa kinabuhi? Ang tao. Ang tao mismo mao ang rason nganuman nga gipakamatyan kita sa Dios. Tungod kay kita mismo mao usab ang bililhon. Kay kung di pa ta bililhon, dili kita mahimong mapakamatyan sa Ginoo nining maong kalibutan. Mao gani makaigsunan, makita nato nga ang pagsangyaw sa maalayong balita naghisgot kini alang sa atong kabulahanan ug madamlag. Ug unsa man atong buhaton niini makaigsunan nga matag usa kanato gitahasan, gipiyalan sa atong mga permanenteng madungog nga mga pulong, gipiyalan aron sa pagsangyaw sa maayong balita. Example kaayo diri sa Ebanghelyo nga dili lamang mga gitawag nga mga napulog duha ka tinun-an ang giuban-uban sa atong Ginoo sa pagsangyaw sa maayong balita. Unya kinsa may
napulo ka duha ka tinunan, katong 12 ka apostoles, mga lalaki. Pero very significant kaayo in a patriarchal society nga ang mga babae usab nahimong kauban sa atong Ginoo bisan pa diha sa mga dili mayo nga nahimong description kanila diri sa ebanghelyo. Unsa man kining pagtulunan nga para sa tanan walay gipili gitawag aron sa pagsangyaw sa mayong balita. Mao kana ang pagkabilinhon kay gani bisan karon pila man ang gitawag natong percentage sa babae nga nanimba kaysa lalaki. Sa kinumidya nga paagi, no? Mas daghan ng mga babae. In other words, kung tanaw na ito makaigsunan, pagsangyaw sa mayong balita, mao ang pinakatuyo og tumong nato isip mga sumusunod sa atong Ginoong. Apan unsaon man ang pagsangyaw sa mayong balita? Pinaagi sa atong talento, pinaagi sa atong panahon, pinaagi sa atong mga treasure. Yes, nanginahanglan tag kwarta, nanginahanglan tag katigayunan, pero unsa may tuyo og tumong nining mga butanga alang sa kabulahanan sa pagsangyaw sa maayong balita. Mao nga sa atong pagpadayon ni Santo sa Misa, makita gyud nato diri sa ebanghelyo nga ang mga butang nga gihatag sa Dios dinhi kanato atong paggagamiton alang sa pagsangyaw sa maayong balita. Ang ehemplo sa mga babae nga sila giingon dinhi mitabang kang Hesus o sa iyang mga tinunan pinagi silang katigayunan usa ka ehemplo alang kanato. Padayon ta sa atong Santo sa Misa, kining Santo sa Misa gipadayag nato nga bilinhon kayo ang pagsangyaw sa maayong balita. Dawat nato ang pulong sa Dios, dawat nato si Jesucristo, pero para asa man kining atong pagdawat sa pulong sa Dios o sa Eucharistia, walay lain makaigsunan, aron usab kita makasangyaw sa maayong balita. Makabantay ta sa dismissal, mingon na tapos na ang misa, unsa may atong pagabuhaton? Do we just enjoy whatever we receive here in the Eucharist? No. Atong pagagamiton kini, atong himuon, atong kaugalingon nga tinuray nga tinunan sa atong Ginoo aron masangyaw ang maayong balita.